kumusta ka mo? Yan sa minyong alagad si Kangina Trifon Morales. And then may partner sa mga kudri si Randy Dayan. Kung ako ang pasultiyon, asap kita, always say a prayer. Ang itong pag-ampog yun, itong naon. Papasalamat nito sa Ginoo, labas sa tanan. Siya gito yung pasalamatan. Una sa tanan. Thank you kay Lord. Sa mong gihati ka namang grasya. Matag-adlaw. Thank you kayo. Okay. Bueno, ang suwat ang pagkaroon itong hatagan o pagtagan. Pinadakin is usak ka babae. Mapatago lang siya nga Mia. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang itong sender si Mia. Bisag unsaon nagay tawo nga tapulan kaayo o kinirabang tawo nga tapulan basta mutapol na bisan ang pagpangihi agwantahon kay tapulan man nga bubangon. Kini akong bana murag usa ni sa listahan ang mga tapulan. Ug kun nganong na problema ko ani niya ingon man gud ini ang mga panghitabo. Oh, Mickey, you're so fine. You know, mama and Hannah, man, and Mickey. Hey, Mickey. Hey, Mickey. Hey, Mickey, you're so fine. Hey! Mickey! Hey! Ay, di pala gidugay ito niyo. Nagsag-ukos kanta, pero mo kasag-o. Ngano di ay? Sa'yo di kinauli ron? Unsay sa'yo, oy? Oh, magandang orasa kunting uli. Uy, ansa man nakahikay na ka, nakaluto na kagsudan, nakalungag na ka? Ay, nagpalitro kong puso day. Niya, naghapit sa kong lutong daan. Lutong daan na, sad? Wadyo ka pulian ng luto sa atong silingan to ni, ha? Alo, iwa mo ka magluto dihag ato. Uy, bisag itlog na lang unta to. Ay, upsay mo gaway. Magkasib no taan ng lutong daan. Kaya ano, una, di na ta maghago. Di ta magbalit og lamas. Di na ta maghago pagluto. O, wa na, diretso kaon. Tapula na, gini mong tawhana kayo, naunsa ka man in town, eh. Ang baboy, nalawgan na. Man na ay, mas mapas mo pa ko kaysa ng baboy, ah. Oh, antay bitang mo patilawag, ha? Unsay sudan na imong gipalit? Buwad? Dali, oy, buwad ko taon. Manok ang kadiritas. Nanimaho man ang buwad. Ha? Uy, inak, imo mo na nagtiila, limaho. Sa mga tiila to niya, ay! Mas buwad pa magbaho ang imong tiil kaysa buwad ka baligyang rani. Maghimasa dito, kakindort, di ba? Oy, Prito ni! Uy, Prito! Ha? Is that you? It's me! Is you are? Bagot sa ito, eh. Sinigyan po ka po sa breda. Murag ang imo na magnaong mo na usabot. Ano naman, gwapo sa motor na. Ay, pare, ay kung imo ang bakakon. Tungod, pre. May kinagkita, tara. Ano man, pre? Huwag mga totos bay. Kamu sa Maribia? Ano man, pre? Oh, limot ka, birthday na ko. Mano, skwiti, ibina ko. Birthday mo, mouse. Ay, sus, oy, naunsa ang kataon, eh. Sa gode, dili ba, bimri unong itong birthday naman. Sa, tutukaluhay, taka mo lang. Kitorte. Yan sa may oras sa batos inyo ba, pre? Ay lang, bada-badaan lang ninyo, ha? Ay lang mong kayag sayo, kay magluto, kumantana. Basta yung pasmo nyo, sayo mo dito. Pero para pag siguro nga di mo pasmo, kaul mo na sinyo. Bumot ito. Ikakot. Asa ta, Dong Tone? At tuta sa ilang parimadi, nangimbitang sa siyang birthday karon. Kita may gapon. Ah, mo ba? Oo nga pag-ilis na dito. At tuta man ito sila, ha? Ah, ting paniud to day ang hikay, di day panihapon. Panihapon, God. Pero mas may nang makasayo tagad to para malibritas paniud to. Mag-ilis na. Tanadong. Huy, upa balay ka maligo. Ito, nangilam mo usra ko doy. Tana. Oh, upa balay ka mag-ilis. Ay, sus. Dili ang sanina ang ilang tanaw na ako, eh. Ang akong naong. Pag-ilis dito, sa ka man, di mo ka mauwan na magisulob nga. Mo man na gisulob ni mo ganina paglawag sa baboy. Ha? Bawdi sila, uwapan. Bisa na, uy, pag-ilis dito. Akin din nalangon. O kung di ka mag-ilis, di ko mo adto. Pag-ilis dito. Pagkakidrot pa uy. Grabe gid kay katapulan ning akong bana. Ingon ani ka way buot, way pakialam si ang kaugalingon. Akong andaman og sinina, laing gyud sulubon. Matay makasabot pa ko anong tawhana? Unya? Ay, pre, dali, sure mo na. Sayo ha sa ninyo, oy. Kadlaw ta mo ni are para basta yun. Hindi arba malapa ning baboy taon. Pre, magbuhat lang may kuno sana maluto.
Mangulit na lang sa taoy. Giinan ba itang sayo kay ta? Ay, wato lang natukod. Ni ano ko ta? Kining pre, kining. Maghuwat lang may maluto na na pre, ha? Way problema, pre. Sige, maghuwat lang ta. Sige, huwat-huwat lang. Likod-likod pa na. Nami baraha dia. Tungkit sa mo. O, di ba? Solitaryo mo dia. Ay, kami. Sige, huwat-huwat lang mo, ha? Kay, wapam sa taon mo abot ang mga ihaw taon. Iha lang mo, pre. Wapa, gutom ba? Gutom na mo, wapa. Ay, ano may salbaro, pre? Ya, paresan og balikot sa. Mao ba? Sige. Pagbaraha mo diha. Sige, ganahan din mo. Naman, tungkit mo sikit sa unsa pa na diha. Unswa? Hawat lang yun mo, pre, ha? Sa ako nang ingon, wapa mo abot ang mga ihaw taon. Nya, di alam sa mo, pre. Sige, pre. Pida ba yan? Pakauwaw man ang tao ka, oy. Uwa, good. Mangulit sa tanah. Kauwaan ning maghuwat karos ang maluto ilang sudan, oy. Uwa, boy. Makakaon lagi taron. Kaklaro, ana, oh. Na ako'y baboy nga napaunon. So, klaro na naaglisudan. Di lang kita mapasmuron. Sure, tang di ka mapas mo, ha? Sure ka? Salbarog balikot sa regi bangi lang to sa tuntiyan. Nya, dito mapas mo. Uy. Uso. Hey. Nga naman ron. Nasaba Pre! ko sila. Nga na, pre. Nga naman ron. Uy, naunsa maron. Uy, nakabuhi ko ng baboy. Bungot sa itoy. Ha? Nakabuhi ko ng baboy. Hala, wa na pas mo kita ani Tonyo kakidor ani kita bua. Ay, nakabuhi baboy. Dagko kay migsingot kay nagpaabot ka maluto ang sudan, nadakpan magituod ang baboy pero ang problema na pud kay wa pa ang mangingihaw, naabot tuod, nagkuyog og ang kusinero pulo sa mga hubog. As ka paita lagi. Buni, nangulit namang ubang mga bisita, oy. Murag kita naman lay milahutay paabot. Kanina pa man tag alaunas udto, alas 8 naman lang, mangulit na lang kata. Ay, naunsa man ka, uy. Hapit na maluto. Gamay na lang. Ay, no. Misinyas ng kusinero. Okay na ko, no? Kakaon na tangan eh. Huy, kiyaha ka man diyang nangutot ka man. Ay, ibawag na sa nga pulos na lang ni hangin sa ulo kong tiyan. Sabi na ay? Ay, pre. Napaday mo taon niya, pre, ha? Napaday mo. Abi, kung nunguli na mo. Parehas kong mabisita ba? Di sa ningan anak ka bastos, pre, oy. Mamiya na lang nga, huwag po pananghid. Kanto sila, waman to yung mga grado, pre. Waman to yung GMRC, Good Manners and Right Conduct. Ikaw, pre. Ako ba? Sige. Ako bitaw na lain ko ato nila taon sila pero believe you ko yun taas sa yung lahutay oy pero sige pre luto naman magsukan ko kaniyo ta sige pakal Oh, diya pa isudan mari pre. Diya pa linatan. Daghan na rin sudan, pre, oy. Pakal mo maayo diha pakal mo pabawi mo ganina baya mo gahawa taon o saon nga hubog mo kusinero ka oy mare kung nagtibitimi mga kaon diha, pre. Mare, kaon diha, maayo. Oh, diya pa isudan. Ay, Mari, pre. Sila pangutot. Oh, diya pa isudan, oh. Ay, lamiyat ka yung sudan, pre, oy. Ang kanahan ay may Ay, kaluto lang. Maayo, ginamuluto ako kusinero, pre. Pero buyag lang. Di lang, no. Oh, sige Kaon mo ba yun, pre? Kay murag, oy, hangin naman lang yung tingali sudan ang imuntiyan, oh. Kay, lungaw man yun. Yung mabitaw. Barigwa. Kabantay di ay, uy. Kauwaw ani, karon lang ikanto nyuha ka. Pre. Og nga, buntag ba, makipulong-pulong, tas kapitan, ha? Si kapitan ba, makipulong-pulong din, he. Sa mga taga lumulupyo din, he. Muhatag siya gamayng seminar sa peace and order na to din, he. Kay murag, dagha naman kayong krimen sa drug case din sa itong barangay. Mutong nga ta, pre, ha? Tunga sa pre. Oh, tunga sa good, Mari, oy, Mari. Tunga ha, kay, naunsa, oy, mutunga man sa... Ay, di Mari, ba? ay, mutong ako. Suga na ako, eh. Supling, pre! Lamat, pre, ha? Supling. Suga na ako, eh. O sa ikasultin mo, sundado mo, pre! Kuan, pre, kining... Okay, pre. Bonifasyo, tamparuson, giti karon. Okay.
Pwede na kong lagutas sa kumbana nga pataka lang pangutot, way preno-preno. Unya mura na rabagwa, asang kanahana lagi. Moto nga pag-abot na mo, agi-away na kong maayo, uy. Unsa mong gaway? Natural na tao nga mangutot, normal na. Normal lagi, pero kana mapataka lang kag pabuhagay anang imong utot, di na normal, abnormal na. Normal? Unya pungan mo, di kakwartang doktor kayo mo ng pungan. Unsa man daw nga? Ay, pagkawag yung buot ni mo, pakauwaw ka lang. Sunod ha, sunod. Padunggay niya kung mangutot kas mga daghang tao ha. Ay biyaan ta ka. Ako niya, may gambot na gini mo. Di ta ka ang kunong ako kang bana, oy. Makastress kay na akong bana kay murag ako'y mauwaw. Siya murag nagyugwa. Murag way paki bisag kinsa lang na siya atubangan. Unya sa dihang ni adto mis among doktor ang iyang klinik naa sa ibabaw kay sa building kay naa man nahimutang sa 28th floor. Didto mi sakay mig elevator. Unya. Sa rin namitangan sa ilang mitinganan, oy. Puro piso na mo. Kuwang pliti lang ito, ni. Ano sa kang mas taas ang mitinganan, oy. Maguba ng elevator na. Sao na lang. Tabi, oy, hilom. Sabak kay kadiha na mga tao. Sabak, oy. Di ba, nga ako ba, huwag maguba ng elevator. Ay, gracias. Ala, nanasad nangutot na siyang animal. Mga kauban na mo sa kay elevator, nag-iyahig sa pong silang ilong, nag-face mask. Kag maguba din, no? Ya, matanggong ta din, eh. Sao naman lang tao, no? Baw ah. Kuya, huwag maputol ang kable ba? Nasa Diyos ba na pas animal? Ay, salamat. Nagyuta. Ako yun na! Pagi ako! Uy, ay, mo. Doon panik. Ano mo na sa kong istorya, uy? Doon para sila panik. mahadlok sa imong istorya. Kalipungol na sa simong utot. Uy, ano sila? Dili sila mutot. Abnormal sila dito sa utot. Hilom, mapakauwaw ka lang. Ikaw sa sapong sa imong face mask ka. Ang, mulusot maghihapon ng bahok. Hanggaw ba ni Moy? So, hanggaw. Mo dahil nagbana, ma'am. Ambot, oy, kinsa na. O kung makailala niya, ma'am. Hapit yun ako bugnua akong bana tungod sa kong kalagot. Unya sa dihang mitambong na sa giingong seminar, nakigpulong na ang kapitan. Day, usa man yung seminar, eh? Ambot, uy! Papalugis pa rin, Madi, huwag mari presi. Madayo ka to sa ngarero. Ambot! Sapot. Pangga na ko, isapot. Mangutot gani karon biyaan tagid katiman ina, ha? Yan ang school kapitan, day. Yan ako, day. Yan ako, kapitan, day. Maing adlaw, kanatong tanan. Maing adlaw, Kap. Maing adlaw. Salamat nga niya, good mo. Nindutog tingog ng kapitan. Karon, mao nga to ang fire prevention na. Busa, usa sa atong tumong, karon mao ang paglikay sa mga sunog nga may tabo. Ug ato ka ng malikayan, pinagi sa atong pagpagabana. Diba? Pagbabinantayon. Ug nga karon uban kanato ang mga pipila ka mga kadagkuan sa mga kabugiruhan. Aron paghatag og pamaagi kun unsaon natong paglikay ang mga sunog. Kini sila sama usab sa mga pulis, mga sundao, nga gila na to nga mga bayani sa atong nasod. Nga angay na tong pasidunggan. Naunta sama sa atong pasidungog sa atong mga bayani kaniadto. Sama ni Dr. Jose Rizal. Ay, naman sa kumbana, murag kautot ko na sad. Kinsa man si Dr. Jose Rizal? Unsa man si Jose Rizal? Si Antonio. Kinsa man si Antonio? Ako nang bana! Saan kagang, eh? Unsa man na si Antonio? Palautot! Sure, as in sure, kapitan. Hilo mo rin, hilo mo rin. Kaya nga no, dili ka palautot. Sa minag-ingunin mo. Awa, tanawa. Unsa man to? Fire alarm to! Utot ko ni Antonio! Utot! Doy! Tungod
sa kong kalagot, wag gid ako mapugni ang akong kaugalingon nga ni syagit ko nga ako tong bana mo'y nangutot. Putin sukuha sa akong bana, hangtod nga nag-away gid mig maayo, hangtod karon wa mi magtingog og wa gid mi maayong buot. Og wa na sa ko magkuyog-kuyog niya kay mauwaw man ko. Mo ni akong problema, unsaon ko ni akong bana, unsa akong buhaton para mabut-an ni siya? Mauwaw man gud ko oy. Unsa man og kamo ang pasultihon? Mia. Ma'am, good morning dia, ma'am. Sa tanan. Si Mabina nag-inom sa atong kaping matapang nga kaya kang ipaglaban Ate Pres. Nay, kawasan Ate Pres. Okay, ang sendo na to karugad lawa. Si Inday Mia Ate Pres. Kasi nga? Mia. Mia. O kini iyang Mia, si Inday Mia Ate Pres. Butan eh, kuan pero ang iyang diferensya iyang bana. Ano man? Pala utot kay Ate Pres. Ha? Pako kay utot. Laina nang ba utot. Lima ka sakay gud sila elevator Ate Pres. Naglumbag paggawa sa motor. Na may utot nga. Kusog, mutingog, pero way baho. Oh, mao ni ang asawa, ay ang bana, kusog, hinay mutingog, purting bawa. Oh, mo na, Tab, linumbaan na ito sa ongan. Istorya pa siya ng istorya. Kada partis ubo. Ya, lumbang mga tao siya. Oh, lumbang mga tao. Panakan, hadlok to sa ko istorya. Hadlok sa mga istorya nga. Kakuya po sila to. Siya di na yung gutot. Siya, oh. Bahibawaan siya ang asawa siya. Iyay, nangutot. Mura na hibawan niya daan. Ang baho sa utot siya. Kibasa sa baho, no? Pastilan. Nga karon, dito, atubang sila sa barangay. Kinsaw na yun. Ngutot, bitaw yung bana. Oh, bahawaan. Buwan, kinsaw doon yun. Akong bana, pala utot. Nawagal. Day, mura na uwa. Lain gede nun paminawon ka na mangutot. Lain gede, Ang sayang pangultaan na lang. Tungod sa akong kalagot, wag yun ako mapugni ako kaglingon ni Syagit, yun ko nga, ako tong bana mo'y nangutot. Porti sukuha sa kong bana. Hangtod karon nag-away yun sila, Ate Pres. Huwag silang mag-uli. Sana magbuwag lang tungod sa utot. Magbuwag yun din sila tungod sa utot. Haliw, tambagi ko. Asa ko kakitag bana nga dili pala utot. Babe na. Babe, tuloy diya babe. O sa'yo basa, para na ako, di yun nakapugngan Ate Pres. Dili, oy, di na ni mo kapugan ang kuhan, oy. Di na makapugngan utot. Bisag mag-unsa. Pero lain lang yun kay paminaw. Lain yun. Pero natural man gud. No, natural lang sa tao, oy. Kasagaran nga nung moingon tanga ka nang kanisa ako lang observer ka nang ingon gusto kayong utot mo nag-display kaayo ka nang wa siya baho. Tungod kay murag hangin nga open baka siging ka nga nakapagawas well as katong murag natago na stuck na dugay. Pero baho mo dang kinahanglan ka mo atok CR. Kanang kuan sa tingali Ate Pres kanang ba tingaling udor sa ingon anak kanang depende po tingali gulyat sa imong gikaon. No, ba? Posible po tingali. Kaya ka matikod ko kung magsigig ganay kung kaunog ka ng buwan o ginamos, lahi yung baho. Baho, gina. Bisag ng Ate Pres, baho yung utod ng ka nang ginamita, baho po, bisan ka sa babae ka na mangihi ka. Mao ba? Oo, manimaho gina ang langka. Sa mangihi ka. Bitaw. Time sa, Naman. Doon, wa ba kasi, prato kong amigo, ako amigo gulit, usahay, maniar siya, mo ipsar siya usahay, 6 times a day. Grabe? Unya, giingnan siya sa kung usa sa kamigo nga ka na, dili naman na normal, bay, panalitag na, kaya ingon ana, basi na kay sakit, kaya normal, duha nga tustulo. Ingon ana. Duha. No, ingon ko nga, mao ba? Ingon na sad nga palautot ka, basig ka nang dili po din siya normal. So, ayay ko nung pagpagkikita og doktor, Mia ba tong sender? So, ayay ko nung pagpagkikita, pakonsulta sa doktor, wala ba na isa diferensya sa iyang intestine? Lain og baho kay sa ako na ibawaan kung ang imo ko nung pag-itsar, lain og udor, doon na kuno diferensya ang imong colon, doon na kuno symptom sa colon cancer, ang color ug ang baho. Tao nga, baho gud ko di ba? Kanang mo itsar na. Nguna jud. Ang ako po na ibawa natin, please, no? Kung ang usa ka tao nga mo itsar sa kanang inong ta CR pananglitan
kausa sa kaadlaw or kaduha, okay. Na uban nga, usay duha kaadlaw, dili ka paniar. Naa. Muna nga, dili kayo madawat ang inunta ang baho, ang smell sa iyang kuan. Mabitaw usahay, ako everyday man hinoon, pero mabitaw usahay nga kung anak ka na magdrama, natin mga show at press, unya, uy, maniar, uy, si kuan man na, uy, ako'y sunod, maniar, tanaw na ko ang CR, naman ko'y mga CR sa at press, nga inigwas bito ni mo sa CR, duol yun sa dining table, kakuan ka na, muna itong magpanagana, no? Oh, lain, Jude. Lain, uy, paminaw. Una, duol sa dining table ng CR. imong design sa imong buy at press layo gyud sa kitchen ang imong kuan or dili dool pero ang dili jud na makita sa mga tao na divider kay naamay ang among ref ba naaman gibutahan dia sa dool sa pultahan sa CR okay, pero dili makita gyud di gyud ka makita nga sud ka dito ni gawas ana. Ako, bisan pero na-design sa Bible nga inigagi ni mas gawas makita ang CR. Ay, inigagis gawas. Inig ka ng abli ilang pultahan. Nga, nasa daan good mo agi ka, medyo inana nga makita ang... Mao ba? Mao, na-design. Ang ako sa press, kung mahimo ang CR, dili dool kayo sa dining table, o kung mahimo sa akong CR, bisag ka na gawas sa mong bahay kay native, magod, dili man good concrete, para sa inyo, dag ko nga concrete, native raman mo. Kung mahimo, ako siyang i-separate sa bahay. So, pero ako, na kung tuagod sa gawas, ug mag-uwan, init, gabiin na ko, ano ba? Kuan raman ka mula kang ramag ka na mga 1 meter. Ay. Okay na, Time sa kadit, ha? Kuari ka sa kaalam ni Solomon, Kapitulo 4, versikulo 1, ngadto sa 2. Mas maayo ang pagbaton og dalay kung kinaiya, bisan kung ikaw walay anak. Ang imong dalay kung kinaiya, ilhon sa ubang mga tao ug sa Dios. Ug mahinumduman ikaw tungod ni ini hangtod sa kahangturan. Ako ning gibasa, mamiya, kay pananglitan sa ako nang giingon, mura man kog panglitan magsakay ta og bus labi ng aircon. Magpanagana ta ang aircon kanya mo circular ba tayo ng baho. Ang ako kuan ma'am kanang suway ko no pagpangutana sa mga doktor naa ba say diferensya o unsay paagi wa bay pasig ba advisean mo nga. Pero okay rete alibam kanang ginana utot nga permino na may ina tao nga panuhuton, di ba? Panuhuton ka. Pero kanang mo i-char nga matod pa nimo kaunom sa usa ka adlaw? Muna ikuha kayo, normal na tiyali kayo na, kaunom? Grabe, no? Doon na siya itong kauban din no? Atuan nilakaw ni taon tulang kalibutan, di ko masulting kinsa, kanang kuhaan sa kanang problema sa kanang magdrama ta, diligod sa kaitsar. Ikisunod, wag yun ko kaitsar. Ano man? Ay, kuhaan. Hindi ang iyang tiyali, kuhaan ka ng unsa nga pero mo kaong ka kapayas. Kana kuan man ang kapayas. Kani health tips mo gyud atong gistoryahan at tips. Nasa yuban nga dili ka paniar kun dili ilang bahay. Kana nasa. Muulik yun sa ilang bahay. Mareglainan. Lainan. Ya kana sang maniar ta tipres labi bisag ato ang bahay o bisag dili atong bahay labi na. Ya na sig panuktok. Murag pagpanagana ka. Pero katong nahitabo na ko gulyat lahi to. Ano man? Nagpaabot ko. Ay, tamo ka utot. Uy. Ano man? Nagpaabot ko. Yeah. Ay, man. Unsa man? Nagkaihi. Ano? Dito naman, no? Kada ko ang puzzle, Tihon.